Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Mga kasama, kinigihapon ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Busyong. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ato magtatampo si Busyong. Kini nga akong problema, baynes kong anak. Adi na ako kaya numudagang sultiw, kay kapoy ni kasi ituryan kang tayop. Inanim ako ng mga panghitabo. Ay, ali. Dong, ali. Kini mo gini tun tulama mo. Mga gini. Ali. Ali. Kanta na. Dong, ali. Ay na, kantahi ko laay kayong pambatis kong lawas. Malipay yung kumari ka dro, kaya para makantahan ko ni mo, usahay. Usahay, maduyugan sa ko ni mo, kantahi ko, usahay, ganahan ni mong mga kanta niya, kanang imo lang gusto. Gilan ka. Pagkalami ining halok. Ay, diri, ate. Ir. Di aram kuskusinan mo gibutang. Ayo ra matag bungasan ani kakihan. Ikaw na kusina ka na, gilan ka. Pagkalami ining halok. Aha. Pagkatriling pagkagilok. Aha. Maglagubo ang imuhang dughan. Aha. Kabuhi magdagandagan. Okay. Dagan ang klase salok. Aha. May halok ka pinabagdok. Okay. May halok ka pinasipa. Aha. May paakay. May paakay sa dila. Ang Okay. halok sa mga tigulang. Aha. O sa'yo halok sa tigo lang. Intaon simhot na lang. Aha. Ang halok sa teenager. Aha. Makausa. Makagubag nga bil. Drama na dong. Ay, aligre. Oy, balik niya dire, ha? Dong, taon. Mangitap ko plate ito. Sige, balik ka dire. Urbida, gini Pedro. Paribidro, makalingaw, ginis paribidro, da. Ay, Tol po siyang, tol! oh, Tol po siyang! Tolbinok! Tolbinok! Tol, good news! Good news! Good news. Good news, tol! Usa lang good news, ibo di, ha? Tol, okay na may samahan ni Glinda, tol. Ha? Usa? Okay na may. Usa mo ka usa, ha? Masuko mo kayo itong taon sini mo? Ang. Suko pag yun sa ano. Nga, mabdos sa malang yung anak. Mabdos sa tol. O sa pamimay mo niya. Ha? Di, loy kayo yung anak. Ano pilaw ka buwan? Muto mo na kabuan, tol. Hoy, Burbida, dungan-dungan na pa rin sila sa kong asawa, tol. Saling. Mo ba? Oo. So ko niya nagkadungan na itag-jerjeran ito. Unsay nga andong? Si Tolbinok ba? Okay naman din sila si Linda o sa amahan taon, Linda taon. Okay na sila. Pwede na ko na silang pakasal.
Oh, mao pa? Ay, nakadawat na ang amahan ni Glenda ni Binok. Abi, dapat dili-dili ba siya nga natukang naman day tao ni Binok ang iyang anak taon? Gani, mabdos na gali siya. Murag parehas ra mong mga buwan siguro day sa pagkababdos. Tinuod ka? O lagi. Ing na si Glenda dong ha, kung asa siya magpapinatal. Ing na nga, adto sa tong doktor. Aron magdungan na lang may prenatal kung wa ka kay may kauban ko ba? Timing kaayo. Dungan po prenatal day. Okay kayo. Ako ingnos, tol, Binok. Day, amping ito na yung tiyang day, ha? Basta mo na itong baby, day. Ay kabala ka doon. Ang pingan diri dako. Kay mauran ni nakapausab sa desisyon ni Papa. Kung wa pa ning atong anak, dili gud ta siya makadawat tato. May radyo din nag-una-una to. Maugyod. Kay labing siguro dong di gud ta makasud bisan sa gate lang. Karon ni ana gyud ta sa kwarto. Tinuod na, day. Mao nga, swerte gini itong bata, day. Mauna nga karon, may anak naman ta, paningkamot ha, pangitagtarong trabaho. Oh, day, ay. Tungod ug alang sa itong anak. Maningkamot ko. Pre, worse naman na si Pare Binok. Asa naman na siya? Wapa ang kahadi ay porbida. Asa magdiay siya? Upa man. Wapa lagi pa. Klaro ang istorya, pre. Kasi ba doon ito rin eh? Kaming ng motor, oh. Oh, the motor is coming. Oh. No, ano di? Pre! Tol! Tul. Tuhol pa. Tol! Asa ang tilya, tol? Santol. Ha? Ganiyar ng ready sa mga gaya. Ang muinom, pre, pa. Bitaw. Ready na rami? Ready na kayo? Minom, wapa. Sige, inom na ta, tol. Litson mandok, litson baboy, 2 ka kilo. Oo, tol. Nagapit kong sumsuman, litson manok. Nay, litson baboy na. 2 kilo niya. Sumsuman ito Yung ba? lagi balik-balik, yung sulti di ay. Wah, ngay. Ako bate rayo, ay problema, baby. Asal mo na kay plastar tarang. Kumbati! Ako bate! Ang sabi yung kasyon, pre, nga nung kalitan ko, tapos damatir din ha? Parihas ng selebrasyon si Paribos yung pre. Oh? Kaya nga mo mga asawa, parihas na madunay tiki ang tiyan. Uy, tiki. Matag tiki. Ano naman, David? Pulo sa mabdos ang mga asawa, pre. Mao nga, advance celebration ng abo. Iya hatiki, buaya gining ako. Buaya tiyan. Kumpare na. Oy, kumpare na tawag na tutulo ha. Aos. Kumpare ta, primo. Sigurado, Ikaw sigurado. sad. Oy, to. Sigurado na kayo, Pare, Puts. reglado na kayo. Oy, ikaw pa. Basta mga tunay. Siguro na. Sige. Pulit-pulit ha. Ikay kugos kong anak. Unya ako kugos sa imong anak. Oh, kana. Imo. To, unsa imo to? Ariglado, pre. Dunga na lang kugos sa imong anak. Para kumusta nimo pre to. Dunga na lang ha. Kanindot ka na, no? Pero ang imong mga anak, pre, ako gimukugos, ha? Sa among mga anak. Oh, Ikay sa inyong mga kugos, anak ba? Natural. Oh. Ikaw yun. Sabi na ay, ngita mo rin taglaib kugos. Ikaw yun. Okay. Ipakapin ako sa among pre kugos na. Sa? Larga, yagit! Tagay. Yagit! Pwerte mo lipaya, pwerte mo iligriha, kay amo lagi gawang gisabutan daan, umaabot ka bunyag sa amo mga anak ni Pari Binok. Unya! Dahil pag-ilis. Ha? Asa man ta? Malita daan siya para bata. Ay, di pa maguna sininaan. Good, gamay pa na. Mga lampi noon. Ay, sos, naunsa man ka. Tanang kinalan para sa tong anak. Hasta duwaan palita. Tsapa ka di abos yung uy. Halata lagi ka nga di ka excited sa Ay, bata. sos. Huwag mo gali kalibutan. Ay, kabutangan taon sa ako kalipay taon dire. Kaya kita pusan, nanakoy anak. Limpay, giday ka ayo ka dong. Sobra pa na kay nga no. Abi na mo nga no. Nga naman. Gihugon-hugon mo taon nga sa una gud nga kuan ba di kuno ko ka anak day Unsa? mauna di ay Ug nga nakaingon man kuno sila ana. Kisa di nagsulti nimo anak ba?
Oh, nung sa magkawi. Ako mga silingan, nasa niya akong ginikanan, nagtuyo sila, hindi ko makatagap po. Ngano lagi? Ang sa kadagdagan kong uyab, day, wag yun mabdo sila. Ano ba? Daghagadi kag uyab sa una, Busyong. Ubay gito sila, eh. Baka kung na buday nimo. Imong ingon ako sa una, wa pa kakasway og uyab. Nya karon daghan di kag na uyab. Ay, sos, day, karon pa ko kunsoy, o gwapa. Uyab nga gwapa niya, buutan pa yun. Yes, ate. Tinuuli gina kong isulti, doon sa ambot lang. Bisag, asang ahinsyaha siguro, di madawat. Ansa? Oh, lagi day. Ang tanan ko mga uyab ba, ikaw ang Ansa pinaka? pinakagwapa, pinakabuutan, pinakagugihan, pinakamayo mong itag income. Ay, katong imong giingon ako sa una nga wa nimo panguyabi kay mao'y pinaka para nimo. Ngano lagi to? Wala, lahi mo ito pinaka. Pinakaunsa man da ito? Pinakalagom, lagom ka na eh. Pinakamahong ilok. grabe Oh, pinakatapulan. Ang pinaka-worst yun kayo, kanang pinakamatignaw. Ayusod pa naway, uy. Ay, pero Di ka dapat basta ka. kagwapo. Gwapo lang kag pakalitan. Ay, baho sa pagkakindon. Unya, pila may sugila nun, may abot ang panahon ng anak ako asawa. Unden, Agay. Busyong! Busyong! Animal! Asa ka, oy! Day! Agay! Day! Oh, Nawag na ko, Day! Nawag na ko, Day! sa'yo nawag ba? Doon ko din panuhaka ka! Ay, kining, Agay. kadang sa bater, hawas sa bater, Day, gano'n ka? Mangutan na pagagngano, dagan akong ospital. Ano naman? Mangutan na pa mangganggawa ka, mga anak na ko! Gaya. Kani, Dali, uy, dagan ako sa ospital! Tawag ko sa reporto, kaya nagsabot kami nga ito nga sa mong panganak taon. Agay. Ayaw mo tika, gabito na to. Agay. Adyan, tawag ko! Agay! Salamat. Doon lang ko sila pre-porto. Usiya ka din mo. Pre-porto! Pre! Ay, ganit, katugon sa tagon, nung nawag mo lis pa rin binok. Magpatoy ko na sa ospital yung asawa, kay mga anak na. Ay, Pre! Pre-porto! Pre! tip dinis pa rin binok, si pari Busyong din. Oh, Ay, pre Busyong! Kinamtan nga! Salamat! Tumabak ang klakaw! Oh, pre, Pre, ano di gawin ba? mo ito yung music na pre, Dador ko kang asawa taon, hospital taon. Gandang na! Ha? Naunsa na ni, si pari binog, pre, nanawag siya na ako, patol ko sa ospital, kaya nagbati, ugnaw yung asawa. Nagbati yung panganak. Siguro hindi kayo nagbating daw yan tawa. Nagbati ba? Unsa? Wala lagi, pre. Ang anil lang, pre. Paraway trampas ba? Trampas naman eh. Paway mahayay ba? Dungan talang mo ka to ospital. Unaw na to sila si Paribinog kuha. Kay una manghagian na to sa ila, di ba? Oh! Dayon, gikan sa ila, lahos sa inyo. Dayon, magtagay sa kaniyot. Tagay ka na ng tabi sa ilagay. Ya, diretso sa ospital, pre. Sige, tagay ta. Pero madali lang tao to, pre. Yan singgi tao to, asawa tao, pre. Sige na, pre. Okay. Gaya ni malasa naman ni Busyong nga kaya. Wala makaanak naman ako din eh. Busyong, asa na ka oy panuhak. Gaya ka sakit sa kuntiyan. Agay nga naman ni Daini. May sakinan na natingali sila si Busyong. Busyong, magdali oy. Panuhak ka mga anak na ko. Agay. Kuya, ano ba? Dahil na salakyan. Dali na. Kailangan makadako dali na kay mga anak na ko. Ayaw sa kay dali. Alsaw to ka. Uy, pariglan ka ikaw, Dayna. Mga naksad ka. Oh, Marie, agay, sakit. Yan! Agay! Pas, pre! Inay, oy! Pre, pas, pre-porto! Hinay lang, pre-porto, ha? Kaya kusog kayo, motor ni Butchak. Agay! Hinay lang, pre. Mga anak ako kasawa. Sige, motor, pre. Batay, pre. Ay, mga anak na ko!
Bungod sa ito eh. Oo, sa ito. Pre! Nagdungar gyud sila paganak akong asawa og si Mariglinda. Unya dito nagkuha lamig kwarto nga silang duha ang sod. Amo lang tabang agbayad ni Paribinok. Unya, Dong, asa nga tong anak? to day, gati mas nurse day, ha? Yato ro taud-taud, putot yun to. Wa paghatod ang bata, ding binot. Wa amang, Wa paggang, wa wa pa. paman siguro. Ito turun dire. Watuwat lang ko. Pre. Pwede ko nung magkalilis bata sa nursery, pre. Atong, pre. Sige, pre, sige. Amo sa toon sa nursery room, ha? Balik na rin, mi. Anaman ni Mariglinda, pag istoryal sa mo. Sige, Dong. Pre, Pre, asam to anak ani, pre? Nga, kadagkan man ang mga bata din eh. punta na ta sa nurse, pre. Tuktok ka si Bildo, tuktok ka. Pre. Ay. Nakailan na to ng nurse, nakailan na to. Ibaw mo na siya. Nakailan na siya na to. Sa ganito yung pulido ng nurse, ha? Ang tiyang apelido. Pre. Ay, gitudlo ang duha ka bata ang suda. Oo, na. Muna na. Ang ako, baka ng anak, no? O ang imo. Ka na yung gitur na eh. Ka na yung gisuda na. Nabat ka na. Mauna na. Ang ako baka na no. O ang imo. Ay, imo tingali na, pre. Imo tingali na, pre. Ha? Tingali imo, ha? Ha? Imo Imo tingali tingali na, na, pre. pre. Ay, lago pa na. Lago ko. Ay, imo tingali ka niya ang una. Aw, day, usa. Muna tingali na. Kung dili imo, ako. Pre. Ha? Murag imo man tingali ni anak ka, pre. Nanay. May nakabuta nga. Busyong butalin. Imo tingali na anak. Ay, imo sa usapin. Doon na may butaw. Baby to lilik. Time. Mao ka ng anak, pre. Imo. Malpikot na ba ta? Hindi ikaw budlat. Imo ka na. Basta imo, pre. Ang bata, bud. Ano maliwat mo? Lago mo ng bata, ah. Hindi ikaw puti pa ka. Imo ka ng anak, pre. Ikaw po, pre. Ay. Imo sa ka ng anak, pre. Temparagod, murag. May batayan ko. Usa man, pre. Ang ato ng anak ba? Puro sa mga swangon. Tuod, ha? Pero may suwangon tong doha. Diin man maliwat ni mga bata, pre. Temparagod. Murag. Iyay, may numduman mo kung tao nga murag swangon. Husto! Unsa? Murag liwati pa rin porto. Parang ko pre, pina. Ataw ka ni mga anak. Kaya nga akong anak. Puro di ko magkatuo. Iksik ang bata. Kanya ako, budlat akong bata. Murag di ka ni... Wa may maliwat ako, pre. Kaya iksik ko mata. Rawa ko. Ang ako sa anak, pre. Anong lago mo kayo na siya? Nga, puti man ko. Ikaw noon, lagom ka, pre. Murag, dili ka na imuhan ng bata, pre. Wa ka na sila magkailis, pre. Bumo si Toy. Ang tinuod mo rin duda yung ko nga di akong anak ni bata. Kay wa mo yun siya liwat yaw. Bisag gamay mo rag. Way po parihas na ako. Insi kay mata niya ako. Basta budlatan ng mata na ko. Nya, wa kami magkaili sa anak ni Pribinok. Probida, no? Unya, wa asad kayo mak-feel na ako. Ambot lang, di ko kasabot. Murag di ako madawat nga akong anak ba? Usa ka insi kunya budlat ko bata. Usaon na ako, tao, noy? Ang ako, nagkailis, mis bata, di pa rin binok ba? Ay, ang bata o ako, nagkailis. Usap ako buhato na ni. Paliw, tabagi ko din niyo, bi. Usapan kung kamoy ko na'y pasultiyo na ni Bam. Ati Pres, busyong.
Hello? Good morning. Ate Jen, good morning! Yes, good morning mga mama. Salamat kayo sa inyong pirming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Taasang Energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit sad mo sa Dayong Monyema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Nagkadaghana sila! Daghana kay produkto ang Diamond Food Trading Corporated. Nga lami kay kanon gato mga bata og ubansad. Unya, ang mga bata ay gyud mo kalimot iniglakaw pa dong sa eskwelahan inugitag Don Pepe Tablia. Kay lagsik kay atong panglawa sa nanindot kay atong pag-eskwela kay bisag maglakaw ka o mga lagyo kay inyong laktan nga labi na gyud ning taga lungsod or taga probinsya inog yung Don Pepe Tablia kay lami kay atong paglakaw kay nindot ba kay ilakaw basta panington ta padung ta sa eskwela aligre kayo unya ugom sa mong yema espesyal o yema espesyal og Paulitos Macaroni Crunch kaon-kaon mo unya og kaning Tasty Fish Cracker kaon-kaon pod mo o kining ato ang Diamond Food Trading Corporated nagbuhat po siya Diamond Yema Special mao nila mi sa nato kay ugomon ha unya kitang mga dagko nga padung sa opisina nga atong imnon ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban adlawng tanan nindot kay atong pamate di panington ta sa atong trabaho kondisyon kay ta kun makainom ta sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban unya sa mga tao ni Kuya Pipito dilong GR Pipito diha sa Toledo sa siyudad sa Sugbo sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni Budia Kapog sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, diya sa office sa Vice Mayor sa Talisay. Good morning natong tanan. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasok sugar. Ingon man kaning mga bukol-bukol nato sa itong lawas. Imna ninyo ka na og Sed Panyawan Herbal Capsule katulos sa usa ka adlaw. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inumdan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, maugyapon, usagyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maugyapon sa gabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na pudaan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema, aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol, tungod kayo doon makatambal, anay makaayo sa tong kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, salamat kay Ate Pres sa tanan nato mga kaigsunan nga migamit sa ato ang sedlen medyo. Salamat kay ninyong tanan ha. Nasalamat sa paghimog number 1 sa ato ang number 1 nga haplas sa Kabisayan ug Mindanao ug karon tuwanas Luzon. Ang tinuod nga motabang nato ang sedlen medyo nga tinuod mo ang tag sa tupadot pamaol parakit sa kalawasan barikos sa katul kuto sa kabataan ni Likay pagyuta sa dinggi kon mga haplas ta sa ato ang sedlen medyo nga anharama palit sa butika, di ba, Dwen? Tinuor na sa butika ra kita makapalit pero naagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangit tayo pang Panyawan Herbal niya makita na tanan produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Seed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga akong layo-layo sa tas butika kay nagpuyo tas kabukiran. Pwede rin mo order sa Shopee. Shopee na lang kay para ditso pa. Indot kayo. Nya, sige. Shopee na daw, ma'am! Good morning!
Ilabi na dia sa GT Star to be gone, Ma'am Marife Pesidans, Ma'am Jasmine Siguvia. And good morning, may buntag mo, Father Valhemelo. Asa na kakarugyan sa gikan sa Bugo, Padre? Ato sa nang i-greet agad to ang mga amigong pari, bam, sila si Yes. Father Joshua Canuna, Father Dundun Barok, si Father Tami Ugbo, si Father Father di sa Tura Asa na karon, si Father June Parajang o si Father Randy Figurasyon, daghang mga amigo. Si Father siya, no, nakita na ko nga sige na siya misa sa St. James o sa Santiago. Unsa diya bam? Santiago Asa? de Compostela. Compostela o Consolacion? Ako Compostela siya. Santiago de Compostela. Compostela. Tuwa siya dito. Nakita na ko siya dito. Apot kang iyang kauban nga, amigo na kumpare si Reverend Red Rosales. Kauban niya na dito sa San Vicente, Liluan. Ano po tasa karong gi-assign, no? Padre, asa ka gi-assign? Si Father Kent Galo, asan po gi-assign? O si Father Eric Hikong nga gikan sa Minglanilian, murag niya na ron siya sa Capitol Parish. Ato yung paborito kay dato ba, mga sige misa dato dire, katusuod kayo ni Mayuli si Bishop Rubin Labaho, nga tuwa na sa Agusan. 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 Gikan man na siya Gusto sa kaya- Rosario lang. Bishop, oo. And hello, Flor Miranda, Kimberly Rigana, and Adski Monticelio. Okay, ayaw ka makalimot, ha? Labi na sa mga, ato ang mga mandated organizations na nagkalala ng mga simbahan o ato ang pag-serve sa mga misa or morning mass, afternoon, evening baka sa ato pagpangalay ko sa celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ato na natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Unya sa celebrity Kojic Beauty Soap, aduna kay mabati nga ang imong feeling mura ka og younger looking kutis artista, kutis porcelana. Pinalitan ng dunay white hits, black hits, dunay katol-katol, murag dunay bay up imong naong, murag did ang imong mga skin, mo repair usab kay ni siya. Celebrity Kojic Beauty Soap. Mungutan na lamang sa butika para dili ka mailad, ha? Mas maayo nga matanaw sa di mo nga doon na kanay silyo di ha? Sid Marketing. Thank you. Okay, unya sa tanan ito mga kaigsunan, nasayod yun mo nga kayong toxin, grabe kini mo daot sa itong blood cells. Atong blood cells, importante kini kay maun tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Ini ka daot na atong blood cells, mo sticky or mulapot ka atong dugo, maun yung masakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, guban pa na itong balatian, labi na constipated ka, o kidney problem. Maun nga i-flash out yun na itong toxin sa ato ang kalawasan, pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa kini ka natural nga detoxifier. Usa ka natural nga remedy. Tigwagtang sa balitean, puno sa nutrients. Mamoy makapalingon sa atong vital organs. Sa atong pag-inom, usa ra gyud ka kapsula sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa ka oras sa di pa kamukaon. Murag imong maintenance. Pero doon na kay balatian. Katulog yung kainom. Buntagon to hapon. Usa ka oras sa di pa kamukaon. Inan yun na to. Walong nga to sa 12 kabasong tubig matagadlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining butang-tang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dudu Busyong, Ate Pres. Busyong. Okay, si Busyong, Ate Pres. Nagduda lang kundi siya kay ang ilang asawa siyang kumpare. Nagdungang panganak. Karoon pagpanganak, Ate Pres. Nagduda siya kay murag lahi man. Ang bata, ang iyang kumpare, puti. Ang bata, lagom. Niya siya, sigag mata. Niya iyang anak, insik. Uy, Nya- nakailis tingali na. Nagkailis Ate Pres. Unya, nagkaunaw na siya. Uy, manong ni Betaan, hinumdum ko nga nailiwatan eh. Uy, si Paripidot. Matoy, anak. Kaya na ang duda mo sa siya, giingnan mo siya siya mga ginikanan, ikaw di ka kanak. Ambot nga ano ka, ikaw, hasta iya mong islingan, ikaw di wala ka kanak, kay paan ka na, kanang gamay itlog sa ba, di ko no kanak. Nya sa ato pa, Duda lagi siya, ako ba kaning anak. Nga, kuan, sa ato pa, og panalitan, dili iyang anak sa iyang tong kumpare. Pidot. Gidungan, pamabdos ang duha. Yang gipuli-puli to niya. Galaing gabi karon na guma. Ambot ka ni Pedro, makaya na do. Makaya man nako basta sa batan-on pata. Kapag uy. Sa batan-on pata, inaanang ilarong gilang ta porahon. Kuha pagdagan. Madaha pagdagan. Di lang aprahon sa usa ka gabi, ko pagdagan. Kuha kadagan pero anang umanoy din na. Mga tugtog ha.
Kay manguyab tag bag-o ron, ya ka ng mga batanon, adi ko, kay di Ano man? di pa nung tagkahuman, sa unang sautawan ta. Uy, nalandaan nga, day. Awa ko, di ko kapasalig, makahuman ko, day, ha? Ah. Gamay kog sangap ron. Unya, may nga sa dag, babae nga. Sige lang, ato lang ko sa lain magpamuhuman. Na, raspahan ti kadaan day mo lakihan mo oy. Ay, mura magkatong sa akong amigo, Ate Pres. Nga kuan ba, kanang nagsisila siyang amigo, aw sa uyab. Paghuban, gauna mo lalaki. Nya kang paghuban, wa na yung lalaki siya. Paulin dito eh. Paliw kong tawag ni kuan bin. Sa ipatiwasa. Yan ang babae siya. Tawgatos kuan bin. Tuga. Paliw, tawgatos ko. Alay na po ng manugo eh. Uy, ano? Luoy kayo. Luoy kayo. Mao na dro, ayaw na yung pag-obisyon dro. Bam! Kung sa'yo nag-insultihan ni Bamoy! Aray dong ba? Ari ba? Karon. Aray, be. Karon. Unsa to lang? Doy. Ambot lang ni Baboy kapoy. Unsa to? Ang iyang anak ba, lain ko nung naong. Ambot lang, gatong si anak siya kumpari taon Binok, laig naong kay si Binok, puti niya, lagom ko nung bata. Unya, si Busyong pod, ang iyang anak, budlat, manta siya mata, ang iyang anak, insik suwangon. Saan na na? Usa ka babae, Oh, tulo ka buk anak, puros iro. Ha! Paano ba, Noy? Pagtarong na bambina. Siya yung anak pulo sa iro. Akong di pumunta na, og pila imong anak. Nya. Mo ni akong anak ay. Ay. Naguroy siyang tulo ka buk iro. Kay wa man siya mga anak siyang bana. Unyang say punggol yan. Niyo sa man. Ug Sa unsay to iya. pagipaangkan sa iro. Ha? Mga tiguang pamilya mo. Ano ba? Ang sabi mga siya, di ako ba anak? Ay, tulog ka iroin ko nga. Ha? Di siya nga, ug mangayo tag anak, di mo kuno na maayo. Ah, Huwag bitaw. lang takot sa ihatag. Bitaw, tinawag. Anak siya. Karon, kaning naa sila mga anak, kay once kuno nga naa kay anak Ate Pres, gasa ka na, dako ka ng gasa gikas kahitasan. Gani ka na kunong usa ka babae pananglitan ug mumabdos nga girip. Oh. Ha? Why sa ang bata bisag girip ang iyang inahan. Mo ba? Kay ang bata Gasa. gibindisulan ka na nga nahimong Wa man gunay sa ang bata bisag ang inahan di pa gi-rape. Wa pa i-rape Ay, mo gunay sa ang bata. Ay, okay ba sa yung nga kanang wa pa ni rape dito mablos ka ni gyud mo na mga Ade, ay. ang wansi kuno ang binhi nga maumol kana gibindisulan man gud sa Ginoo Ginoo. kay wa may tawo nga kahimog makamao maghimog kinabuhi. Aha. Karon Karon. kay pananglitan og ingon ka nga dako kay ng misteryo ari lang ta sa simple kaayo. Ang kanang liso sa usa ka kahoy o sa katanaman, kung imo nang ipugas, nagpugas, nagtisok ng siyuta, mabuhay ng siyuta, nikaturok ana, di ba ka mo padako ana? No naman. Pwede ka mo bisbis, pwede ka mo atbutag fertilizer, pero yung pagpatubo, kamauday ka. Ah. Sa Oh, kuha na na. ginawa rin Sa ako. ina na. Kuha na na. Kanas sa tanaman, samot na ang tao, basa. Bata. Bagong Basa, New basa. Testament, Juan 14, versikulo 6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Karon, naglibog sila Gulyat, ug kinsay ilang anak ani. Karon. Oh. Manamo kog basas biblikal ato ta sa punto medikal. Ay, pati medical. Kung dati process at press, nga para nimo ang bata pinagi sa Medical. Unsa? ug ari Hindi. punto medikal unsa gyud po ang bata unsa pagila pinagi sa usa tong examination. DNA. Oo, ana na lang. Ana lang. Kaya ingon man siya, usa nga, bay, akong anak budlaton man niya, pikot kung batay ko may budlaton, di alam di bata basig imong anak tutuod bitaw sila. Bitaw. Naabi ko na usay nga anak magkailis ang bata. Naawi, naawi. Daghan ka na. Na gani lagi ko an sa kuan FB. Ano magkailis mga may tag dire Dili. ini duwa? Kani usahay kani mga nurse bitaw. Ah, Ang kinang danghag. tag inig katao ana. Ah. Na ba usay mahagbong? Na bitaw. Hala, Danghag. eh. Mahagbong man na usahay kanang di ba magbantay ba? Kanang mga Oo pa. kuan kaayo nga nurse madanghagon, daghagon. Ako ka gulyat. Ang imong anak wa mailisi. Ang kuya ko ati pres ug ang tagad to mutang sa mabutang sa nanilig. Kaya ako,
Dili ang ako ba? Oh, di mo sa man. Ako Masabi pag mo? ba ka nang... Wa ba ka masayop ang nurse pagbutan sa tawag na ako, no? Nga Ano naman, huwag ka maliwat sa mong mama. Ay, Bam, di nang utana ba mo? Gulyat, unsay ikapong ni Bambina nga gibugal-bugalan si Teddy Gong ni Vice Gandahon. Unsa lang? Mo insert ha? Yeah. Mo insert ha? Insert di, usa ko na mo kasulti taon nga gibugal-bugalan taon si Teddy Gong kuno sa kuan. Ang ako rin yung ikasulti, no? Katura ko ng basa, nili ako, ha? Ano ba? Basta lang ko diya sa... Kuan nga, kung gusto ko nakagulyat nga mainila ka, ayaw paggamit og laeng tao. Tinawag bitaw. Ayaw paggamit og laengan, o ayaw paggamit og laeng tao, o laeng personahe para musikat lang ka. Ang ako sa nabiliban katong isulti ni Senador Roque ba nga si Tatay Digong kuno dagma na gipatid-patiran pa gyud nimo. Mao nay nindot nga paminawon. Di tingali, uy. Ha? Sino patid-patid? Di ba iyalan nang kuan ba? Iyalan nang Saying lang. saying dia ba? Taon. Sige, nala. Ang balik ta. Ne. Sa akong gibasa, binok, busyong. Busyong? Kisa pa to usa. Pidot. Pidot. Oh. Pare niya. Pidot. O katong nag-drive. Pidot, binok, ug busyong. Pidot mo ko na ikartong di, ha? Pidot lagi kapuya muro ka Lisa. Unya, ito ba, ikaw ron? Muro ka Lisa, di mo to. Pidot, busyong, og... Pidot lagi o, tanawa o, pidot o. Oh. Ay, purto ni. Kung pidot sa usam ko nga script. Porto bam. Kamu to mga batanoon pa itong Porto na ibang porto. Duha na lang duha mo itong dangpanan. Yeah. Kung natay kwarta, binangup ta itong United Press nga DNA. Oh, kung wala tay kwarta kay relikay ta, ari ta dire sa pag-ampo kaniya naman si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pangayog lamdag aron tanaw asay atong anak jud ani. Ang ako balik sa ako gula, wa ba ka masayo pang tawag sa Ngano ako? lagi kaduda ka niya? Manaman. Dili kay naibukay ko laki. Unya? Uyuan ko na ito na ako. Gagawa mo na ito sa kong mama. Salamat ko muna kasi tulungan doon. Koy, paso. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Payong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Rio, taga Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga nagsigi og sakit ang akong tiyan
human ko maoperahi tungod sa appendicitis. Bisag usa na katuig ang milabay. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Umiag ng bayabas eh. Oy, Rio. Kauno mo sa guka ng bayabas diha. Kada adlaw na lang ka sige kaon, anak da. Lami man ma. Hapit ang ganin mahurot oh. Oh, gapil sad nimo kaon, liso? Oo. Basta matuon lang ma. Apilon man ginako. Giing nanti ka ha. Ayaw lagi nagkana hasta ang liso. Kay lisod ka ng hilison. Kahi jud kay kag uoy. Da, bahala ka ay. Pa, dugay pa kamuman pa. Pag-ubay ko lisod. Ligo ko eh. Kasi araw na ko pa, pagdali. Pugis na diaryo. Dali na ko. Hindi na ko kahurot ma. Unsa? Oy, kadali ragod nimong kaon. Nagpaabot lang ako mga amigo. Magduwa mig basketball. Bago pa gani ka na humagkaon? Di ba masa kumuduwa dayon ma, nag-abot dito. Bantay ha. Rio, ayaw gyud pag ginahi sa imong odong. Lagi ma. Okay. Hoy, anong ka? Sakit akong tiyan. Kay! Dili naman na. Hoy! Tungod sa sobrang kasakit sa akong tiyan, wala na gid ako makaya. O gidala lang gid ko sa ospital kay kakuya po naman kay ko sa kasakit. O gunya. Kinahanglan na gyud siya maoperahan, asap, kay may buto na ang iyang appendix. Sige, Dok. Ma. Mayo kay nagmata ka na, Rio. Ano siya natabulag, ma? Doon na kay sepsis. Ano siya na, Dok? Resulta na siya sa ka-infection nga mikatag sa imong dugo. Ug ang nakaingon ni Ana, mo ang pagbuto sa imong appendix. Delikado ba ka na, Dok? Oo. Kay mao man ay hinungdan nga mo fail ang mga organs ni Rio. Mauto nga gioperahan dayon siya ug hatagan na mo siya og IV antibiotics and fluids para maoy mo fight sa infection ug mo support sa iyang organs. Ginoo ko. Magpasalamat na lang ta, ma'am, nga dadali siya og daha sa ospital. Kay kunwa pa, delikado gyud kayo. Sakit kayo. Dadon ka sa ospital, Rio. Ayaw lang. Huwag kay pain reliever niya, ma. Suwayan ako. Kung mawa ba ang kasakit. Kumusta naman ka, nak? Okay na, ma. Nawa naman ang kasakit. Pero magbalik-balik lagi. Giing nang tabitaw ka nga dadon na lang ka sa ospital. Di lang lagi ko, ma. Madlo ko. Basin o opera na sab kong balik. Nak! Sukad nga naoperahan ko tungod sa appendicitis. Mahadlok na ko nga mobalik sa ospital. O dili ko mobalik dito samtang kaya pa nako ang kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa kay nakaingon ining pagsakit sa akong tiyan? Nga gitangtang naman ang akong appendix. Ikaduhang pangutana. Kinahanglan ba gid ay nga tangtangon ang appendix once nga mubuto na kini? Ikatulong pangutana. Naayon ako sa sepsis. Posible ka nga may infection na pod ko sa akong tiyan? O mubalik ang sepsis? Ikaw pa itong katapusan. Tinuod ba ng ilang gingon
Nga usa sa nakaingon ini mao ang pagsige nako og kaon sa mga liso sa bayabas og wa kay lisi. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rio. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga drug-related nga mga problema. Probidahunong na taon mo bay. Kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you don't have competitive advantages, do not compete. Wala ginagingon na the art of fighting kuno is not to fight at all the time. Sa makigsumbagay ko anang boxer nga kagikadaganan, ha? Ngita ka dos por dos na imbunalan. Debita, may point is kung wag kay klaro nga mo bitaw na usahay na sa mga sports competition o gitanaw sa referee nga wag chance ng usahin taon nga makadaog sumasa ang obserbasyon, stop na niya ang away panlitan sa boxing ay no contest na, meaning ang usa ka mag-aaway or kanang athlete wag gyud chance nga modaog yun, ha? So kung wa kay chance ayaw na lang compete, ha? You come back some other day nga praktisado na ka. Pero kanang among kanta-kanta sa Handurawan di man na competition, lingaw-lingaw lang ako mo kanta ko di usahay pero akong giingon di gyud ko singer pero ganahan gyud ko kanta-kanta. Wala na mo husga kon unsay akong boses. Imbitoy ka usay pangutan ako dok unsa may imong boses dok, tenor, alto, unsa soprano ang kawagyo kasabot unsa na akong boses basta mo kanta lang ko wala na mo. Alright, so ang atong magtatampo ka na adlaw si Rio, 20 years old, taga Cebu City. May tungod kini sa iyang gipamu sa tiyan ba to, no? So mga taga Cebu City, musta naman dahil si Mino Gabisay, kumusta naman si brother ni Rio Abela, no? Musta naman ka brad? Wa naman ko'y number nimo diya sa Sunok o mga Abilya o Avila family. Si Nongbert, musta naman Nongbert? How is life? O diha sa Labangon, ug diha sa Punta Prinsesa, diha sa Silyuna Compound, si Janet Sotes ug si Cora Bacos ug atong mga silinganan diha, no? Pare Leo Lauron, no? Are you? Ug si Marilucy, kumusta ang kinabuhi nato dinhi sa Cebu City? Mga taga Psycare, no? If you have psychological problems sa iyong pamilya, mga kaila, you dial 887-4232. Nay mutubag ninyo sa Psycare psychiatric facility. May inquire lang kung saan ang buhaton. Ug dahil sa atong Brotherhood sa Nicolas Health Center, no? Huwag tang mo kong lista sa inyo diha. Basta kumusta naman mo diha. Kaya every time mo labay ko, mo babay. Okay, so going back to our sender si Rio, sumasan na bati na ito sa drama, sa problema sa iyang appendix ba to? So, unang pangutana, unsa kay nakaingon aning pagsakit sa akong tiyan nga gitang naman ang akong appendix. O, kinamigong atong appendix, mura siya tunggoy-tunggoy. Labaw-labaw ba ni siya atong tinai nga diha, wagay klaro nga function ni siya nganong naa, no? Ingon na nga mong mga maestro sa una nga something to do with lymphatic drainage, mga na, pero wagay klaro. So, tungod kay tunggoy-tunggoy ni siya, ideally or normally naagi na siya sa atong right side. Pero kung naay mga kaso nga gitawag na retrocecal, ari sa pika side. So mo nang kasagaran sa mga operasyon sa appendix diya sa tuo nga lower quadrant sa atong abdomen, na babawlas bugan gamay. So mga hinungdan ani nga gitangtang may basig na infected na. Posible masudlan og hugaw, masudlan og uban mga intestinal parasite, masud hindi nakagawas. Mamatay dito, may infection. Ang kuyaw bayanan ng infection kay kung magkabuto magka-develop ang usa ka pasyente nga naani-ani og gitawag nato og septicemia. Unsa man ang septicemia? Usa ni siya ka infection sa dugo. Tungod kay sa dugo, posible nga mukatay ngadto sa all over the body. Kay madam ni sa pagdaloy sa dugo.
So mao na nga mo decide ang surgeon, uban gani diha ni cesarean section o naay abdominal surgery, moingon rin ang mga doktor nga mura maglaiglo kahimtang ulain magitsura yung appendix, apilon ta na pakapi na lang no. Uban da cesarean section na naay buy one take one nga appendectomy. Naay mga kaso ingon ana, pero wa ko moingon ang tanang surgeon mo himo niya na naay mga kaso ingon ana. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud ay nga tangtangon ang appendix once nga mabuto na ni? Yes, balikon ako, kinahanglan tangtangon, kay wa mo pud siya klaro nga function nga nang gibutang pud sa Ginoo diha sa atong tiyan. So tangtangon normal ra gyud ang atong panglihok-lihok bisag wa tay appendix, no? Ay kung labi na kung mubuto, balikon ako sa makausapa, mag-septicemia ang usa ka pasyente nga naay appendix nga ning buto. Biskay diha ra sa appendix side ang apektado na ang mga niburing nga mga organs diha sa atong abdomen. Not only sa abdomen but all over the body kay magdaman ang kagaw kung say kagaw da pagdaloy pagdagan sa atong dugo sa atong mga blood vessels, no? Sunod nga pangutana, na ayo nako sa sepsis. Maning sepsis septicemia akong gingon. Posible ka nga mag-infection na pud ko sa akong tiyan ug mobalik ang sepsis. Well, kinahanglan gyud kag saktong antibiotic ug kadugayon sa pagtambal pag-inom sa antibiotic. Kay kining sepsis o septicemia infection man So just like any other infection, mapatay ra ning kagaw depende sa klase sa kagaw pinagi sa paghatag og antibiotic. So moingon dili po ko makagarantiya nga dili na mobalik kay kung pananglitag na ana po'y inunta exposure sa mga germs, posible nga mobalik. Pero careful lang kasi mong diet, sa mga activities nga dili kayo inyong ta risgo, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Tinuod ba nang ilang giingon nga usa sa nakaingon ani mao ang pagsigi nako og kaon og sa mga liso ug wala nihilis? Well, kining liso sa santol may arba na tunlon ay. Salamat ni Arthur Palangka, no? Ni Cherry, ni Brenda, paghatag niyong santol. Naibulol ko, nagkapaginig santol na sa balay. Nagkapaginig santol ng abot. Ikan to sa Sugod, Southern Leyte, no? Musta naman mataga Sugod, Southern Leyte, no? Lamat kayo, Art, sa mga Palangka family, sa santol nga inyong gipada diri sa amo. Tamis kayo yung santol. Niingon man to si Nonggin Hirona nga ayaw na rin, pananom mong santol rin. Dugay na mo nga, ingon sa may tanom dahil Nonggin. Isa ka ng saging, kadalira. O kalubasa ba, milon, mga mais, kadalira. Well, nga nung nakahiskot mo kong santol, kaya kinay mo kong mga liso-liso, pero dako po ng liso santol, no? Masyat dito sa pindik. Kaya mga liso nga, ginagmay lang, liso sa watermelon, gamay raman na. Posible nga, musyat na dito sa appendix. Nagkasyat dito, di na makagawas. Anton nga mo, ito siya ay maka-trigger, maka-hinungdan, nga nung magka-infeksyon. Kaya foreign body ba yan na siya? So, ini foreign body sa tong lawas, may cause some abnormal functioning. So, kung na ay liso dito, nabay liso santon nga gagmay, nga tamis, ninduta na bagitun doon, di mo ma-describe ang kalami, feeling na may nagtuon mo sa santol. Galiso. Pero, kanang liso sa lumboy, mga nagagmay, liso sa bayabas, nanay mga liso, masyat na dito sa appendix, mahay mo nang, di man na mahilis, ngani, huwag mo nang i-defecate, ikalibang mo nis kalibunan, kining liso sa bayabas, o santol ba, turok na dito, may mo nang dakong kahoy, o dili matuktok sa mga langgam. Muna ako ka-istorya sa imong problema Rio, din sa Cebu City. Kung naay mga liso-liso, likay lang po, ituthogod, kining liso sa durian, di man na matuon, dagko man kayo. Okay, so inaw kasabot siya kung pikar ni More, Rio, o ngadto sa libuan, millions kanaminaw sa itong programa kining akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Kami ni Atty. Eileen Bathan, nga may matambak niyong mga legal mga problema sa makanunayon niyong pagpaminaw sa itong programa sa Arimen, taas kita greeting din sa itong lugar. Assalamualaikum sa itong mga brothers and sisters sa Mindanao. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Maukining sa kalalaki kang taga Minglanilla, Cebu. Ang at mga tatampo, nagdasagan nga.
Ruben, Ha? Mular ka kas kawas ma? onak, Itamay mo bantay na ko. si Papa Jeko ni mo. Di man nakaw siya tinuod nga papa. Ruben, anak, ayaw pagsulti, ana, ha? Bisan og dili nimo siya tinuod nga papa, pero mahal og pinangga kaniya. Nga mura na gyud kag tinuod niyang anak. Ayan naglarga ma. Aninang ka. Anak, inigdako nimo. Makasabot ra ka kung nganong gibuhat ni mama. Ma, ayan ang biyain ko. Anilang ka. Nak, sorry kaayo, ha? Pero kinahanglan nga buhaton gid ni mama, nak. Dong, ikaw na lang bahala ni Ruben, ha? Ako na'y bahala niya, day. Ay, kabala ka. Arin ako. Ma! Mama! Uy, Ruben. Uy! Bago na, hapsan ka ron. Uy! Duka pa man ko, papati ko. Usaman pa buo kag tubig ginit, aron mo bango lang ka. Mga sinina. Ansa? Kuya, Nga nang kumagipalabanin niyang mga sinina. Nga mga tagko mo kayo ni. Nga kamay pa ko. Yabi na ko bilangga ko niya. Tinutukan nga minagas mama. Ikaw asang kinuwan niya batasan. Okay, rami din ni day. Okay, salamat kay skwarta mo gipada, ha? Way sa payan, Dong. Ikaw na bahala ni Ruben, ha? Tuod na ba siya diha? Oo, na. Ruben. Dong, dol din dong. Ay, mag-istorya sa mama ni mo. Ma! Ay, patagkag sumbong sa mong inahan, ha? Kung di ka gusto mo inaikanta ka. Dong, nak, kumusta man ka? Dito hasit anang papaji ko sa apin ako pinangga kaniya. Musumbong di kas imong mama. Di mo ko musumbong ni mama kay wa mo ko'y cellphone. Magkastorya rami sa mama sa cellphone ni Papa Diego. Si mama na lang nako. Ha? Ang wa mo tag cellphone ni mama nako. Sige! Nganong nanawag man ka na ko gamit ang cellphone sa lain, Ruben? Nganong wa naman lang kamusulti sa imong tuyo, nako, kung manawag kong Papa Diego ni mo. Ma, dito man si Papa Diego. Di ko niya pinangga. Bunalan ko niya pirmi. Unsa? Ma, uli na lang. Arin na lang ka din ni. Tawagan ako si Papa Diego ni mo. O ikaw pa uli na sa bahay, ha? Ayaw! Ha! Mawari mo gipangita! Sumbong ka sumihan! Miskin mo imo! Maluwi ka ba? Kani ka sa sunod, dili kay kiniri mahitabo ni mo! Sobra ba? Ha? Mulayas ka?
Asa man ka? Sa kasa. Basta layo lang ko sa akong mama. Nyak mangita si mama nimo. Aman sa tuipakin ako. Kaya kung tinood nga mahal ko niya, di uli na ako tadagon niya. Pero wag man. Robin. Bahala na ni. Mamasim kong musudog trabaho. Pasing pa day. Nay malanguin ako. Uy, kabata pa ni mo dong. Magkamao ka kang trabaho. Nay, sige na. Luwi ka na ako. Puno naman ko rin sa kong karinderya dong, ay. Sumit kamao ni mo. Kabaw ka maluto, nay. Kabaw sa kumulaba. Muka sa plato. O ba? Ay, ano yan lang. Anto lang kasabay na ako, be. O sulti ko sa nitabo ni mo kung naunsa ka. O asa ang imo magikanan. Ay, ako rin si Mario, ikaw. Robin ko, nay Mario. Pila na sa katuig ang nilabay. Bisag di sa'yo na akong nagyan pero pinanggagapon ko sa Ginoo okay niya. Wa ko niya pasagdi. Og nakaya na ako ang tanang pagsuhay nga niabot sa akong kinabuhi. Bisag ako na usa. Pedro! Nay! Dong, kuan ba? Kinahanglan na kang pawad ni sabay o pangitan na og laing trabaho dong? Sao na ari naman ng puyo nga akong anak god huban siyang pamilya. O di siya gusto nga doon ay laing tao nga masagol din sa mong primay. Nga dili na mo igunsa. Nakasabot ko, Nay. Og daghang salamat iha sa imong pagdawat nako dinis pila ka tuig. Dako ay kagtabang nako. Digiti ka makalimtan, Nay. Pag-amping ha kung naasa ka man pa dong. O akong iampo nga magkakita ka dayon og laing trabaho. Salamat, Nay. Ay, timing kayo kay nangita gyud ko mo bantay din sa akong tindahan. Tinood ka, ate? O lagi. Unsa man interesado ka? Sige, te. Pero nakoy concern, te. Unsa man na? Pwede ba ako makastay in din sa imong tindahan? Aha. Wa mo gud ko'y kapuyan. Ayaw ka balaka. Na ako'y gamay kwarto din para sa trabahante in case kung ganahan mo stay in. Tinood ko, te? O lagi. Salamat, te. Robin, spaghetti gilutoan ti ka. Salamat, te, Celia. Way kaso. Tuod, asa pa na imong kagikan? Unya, o da kay ginikanan? Naman, te. Mahimo ba sultihan ko nimo? Mao ni nahitabo na ko, te, Celia. Ay, kaguol ba gud is imong kaagi, uy. Lahi-lahi gud kaagi ang tao, no? Kaya ako sad bitaw, 5 years ago, nabiyuda man ko. Unya, wa gid mi grasyahi bisag usa lang ka anak. Kanugon, tino? Tingali ko na kay anak, te. Swerte gid kayo kay sa tanaw. Matiman mo gid ka. Di para sa kong mama nga, gibiyaan ako. Pero nakasiguro kung mahal kang mama ni mo. Di na tinuod, eh. Kaya kung mahal ko niya, kung naghuna-huna gid siya nako, dapat anda, ipapangita na ko niya. Sa adlaw nga nilayas sa amo. O di ba ka, niuli siya kung concern gid siya nako. Robin. Robin. Mana, Celia. Kung hatagan ako ni mo chance, akong ipamatawad ni mo. Nakaya ti kang mahalan na. Bisan pa man sa gintang sa tong pangidaron.
Pero Robin, magkuwang ra kaayo ko nimo. Di man tingali basihan ang pangidaron kung ang kasing-kasing na mahigugma. Ngano? Wab di kay gugma na ko, bisang gamay. Robin. Kung mahal po ko nimo, ayaw po ngingan mo kagalingon. Robin. Mahal sa ko nimo, di ba? Oh. Kumao. Kita na. Sige. Pero, dili lang tingali na to isibya nga kita na. O ganun di man. Ikaw ko nimo? Dili sa ingon, ana. Dili ko gustong mauwawan ka. Tungod lang nako. Celia, mahal ti ka. Ug bisan kanusta. Di mahimong ikawaw ti ka. Robin. Parang biro lamang. Mahal na ko si Celia, bisan pa man sa gintang sa mong pangidaron. Naiuban, maingon nga, basin, nangita lang ko og mother figure, tungod kay nagdako kong way inahan sa kong piliran nga nangyatim man ako. O posible daw nga nagtuo lang kong nahigugmagid ko ni Celia, pero ang tinuod, inahanong pagbati rin ay ang akong gibati para niya. Pero para nako, mahal na ko si Celia. Bisag unsa pa'y isultis mga tao nako. Basta ako, malipayin ko sa mong relasyon karang. Dini na lang ko, Dob. Dagang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Robin nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kay kalahan, ikaw na nga.